and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Ambil ibang bakos, Charan. Ay, ayaw lang, ma. Ma, ayaw lang. Pasiluan lang si Inday Amaya. Ayaw lang siya o bunali kay sakit nirang bakos kay ibunal. Anak ba yan na? Hoy, paminaw! Nagkadungog ka sa gisulti ni kuya nimo? Ibutang na si mong utok, ha? Bisan pa sa imong pagpasakit ni kuya nimo, gihuna-huna pa gyud niya ang imong kaayuhan. Wa siya magdumot nimo. Iya lang gihapon ka gipanalipdan. Mong ayaw na gyud kog padungga nga magsubi-subi ka o mapasakit ka pag usab ni kuya mo, ha? Sige na, pangayo pa sa ilo ni kuya nimo. Unya na, oy. Unsa? Tan-awa ra gyud ka unsa ka kasubirbiya? Unya na gud kay kapoy kayong sulti. Dili, gusto ko nga karon dayon mangayo kag pasaylo ni kuya nimo. Ano? Sana? Sige na, Inday. Buutan man. Nagpaabot ko, ha? Aw, nagpaabot man ka. Unya na lang og ganahan ko. Dos! Kutubras dos akong ihap, ha? Pasilo ako, oy. Kalagot. Amaya! Maya! Asa man to siya? Ako sundan, ma. Ay. Dalia, ayaw itugot nga magpadayon ang kabati sa kinaiyan ng bataa. Paning kamuti nga karon palanggan, matulid mo na ang iyang batasan, anak. Dili ko gusto nga magdako ka ng bataa, nga ikaw mo ay paludho niya. Mientras buhi ako, magtinabangay ta sa paggiya ni Amaya, aron maoy subayon ang dahan nga matarong. Amaya! Oh, hala! Asa ka? Bisag asa lang. Huh? Layas ko kay naglagot ko. Usa? Asa di ay ka? Bisag asa lagi. Di kong paulis mo kay naglagot ko. Ngano di ay? Ato ta sa amo na. Ha? Sige. Amaya! Na si kuya! Dagan! Dali! Amaya! Asa ka? Amaya! Uy! Kuya, grabe utong badlungon nga si Aisa. Bahalag asa mo pa dong. Sundan tagyod mo. Amaya! Asa man ka? Paulis ato. Di ko! Di jud ko! Amaya! Kutasta na ba yain niyo eh? Pahuway sa Amaya. Ayaw pahuway kay maamsan kita ni kuya. Doon lang bitaw ta sa inyo. Dali na! Pas! Sige gato siya, uy. Kuya, grabatong utong badlungon nga si Aisa. Balik asa mo pa dong. Sundan tigid mo. Sud. Kutasa, uy. Ali, tana, manuta sa Mumbai. Abili ko, asan sila paingon? Narday sila sa ilan ni Aisa. Pauli ko. Aron sultihan si Mama Dalia. Aron siya ni mukuha ni Amaya. Dalia, gamay pa gani ang imong anak. Maayo na kaayong mo sibat-sibat. Sumpo agad ng batasana, ha? Mintras sa'yo pa, Dalia. Kay tingaling mo abot ang higayon nga mangwintas kag bukog anang Amaya. Ma! Nene si Jared, ma. Naapsan ba ka niya si Amaya? Ma! Jared! Dali. Kuyog ta. Aron mo pauli gid si Amaya. Ha? Ay pagsugot man nga magisuod to si ni Aisa, ma. Uy! Tina! Musamot gid to kabadlungon to sa Amaya. Nanumbay, di ay? Ha? Bata pa gani? Nagtuon nagpanumbay?
Tana. Hala? Ninduta day sa inyo, Aiza, no? Maotsyon. Kay dato man mi. Kamo, pobre man. Dakahan baya kaayo ko og mga sinina nga nindot. Patan-aon ta ka, ha? Abroad manggod akong mama. Tuwa man siya trabaho sa Dubai. Unya, ang akong papa... Sa may trabaho si papa? Sige lang, Madyong. Kay, permi man magpada si mama. Unya, permi man sadya makadaog sa Madyong. Og sa sabong. Mao nga dagahan jud kay mi kwarta. Permi gagkupalitan sa akong gusto do. Karon nagmadyong man si papa dito siyang kumpare. Unya, inik uli adto magdatog lechon. Unya, tagan sad ko ato niya kwarta. Ikaw lang usad niya sa inyo? Naamong katabang. Walang kuy katuwa. Mga anina lang ta sa amo. Sige, sige. Amaya! Hala, kinsa ron? Amaya! Si mama? Ingna dito ka ang hawa ko din eh. Ha? Sige na. Maayo! Unsa man ate? Aiza, pagaw sara si Amaya? Amaya? Wa man din eh. Ni Asia Aiza. Unsa ka? Ayaw pa makak. Kaya nagsunod ko niyang duha. Pao na ibaw ko, nga ni Asia tinis inyo. Najod, Roy, kita sab kanilang duha ni Amaya. kita kayo. Kay diagod ko sa taas. Sa among teres. Kita ko nilang duha. Nga nanagan pa ingon din sa ila. Hilom da insik oy. O, Insik rin ka da. Takalong ka. insik. Asa ko taka nga. Klaro magay mo doon si Amaya. May maghulmigas mo kadag ko aron di makitaan. Amaya! Mugawas ka diha o dili, kay ipadakop ta mos pulis! Pulis? Oh! Ipadakop ko ni sa Amaya sa pulis kung dili na mugawas. Yapil lang si Aiza ati ayon. Kay kung wala siya mutugan sinod. Yapil lang siya priso. Ano na ko din ni Mapuyo? Ha? Amaya! Gawas dire! Aiza, pagawas sa si Amaya pagdali. Apil. Ingna siya nga kung dili ka di siya mugawas, magkuha kog pulis aron ipadakop siya. Anya, gawas na lang oy. Pauli na lang sa inyo oy. Kay ingon ra ba ng kontrabidang insikwa kang idea ay nga ipaapil kog padakop sa pulis. Dili ka mo gawas. Lakaw na lang be. Kay madlo ko sa pulis. Wala ba din niya akong papa? Gawas na lang dito, Amaya. Tinatamiga. Naama! Naa! May gawas na si Amaya! Ha? May gari kami patuo ka. Kay kung wa ka pa mugawas, ipadakop tagid ka sa pulis. Pauli! Lala, sakpan. Matignaw! Ata kati, kagwapo rin ako Hilom na, Roy! Hilom na! Manungog mo siya ka, uy! Tana mo, ma. Diin man na siya. Mitago dito sa bahay sa utrong badlungon, nga mas labaw pa niya. Diin. Dito silang titing. Itong titing sugarod, madyong. Sabong pagyod. Mau na la. Ha? Inahans ka no dahing panabang, Amaya. Dili na ko gustong makigsuod ka pa atong Aiza, ha? Ganun dili man. Kaganahan man ko niya. Kung ikaw ganahan, ako wa. Maong likayig itong bata, ha? Nagkasabot ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!